Aniya na mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Martes. Ulo sa bata gitangag sa itoy sa Minglanilla. Ano na siya, uy, barangay captain, pili. Barangay Kapitan sa Basak, Mandawi City nakuhaan og video nga wala mag-helmet sakay sa motorsiklo. CTMS gipaubos sa investigasyon subay sa mga reklamo bato kanila. Ug patay nga butanding nasigpatan sa Bantayan Island. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Mga yumi og dispensa sa mga nagtan-aw karon tungod sa kasensitibo niining maong balita. Ulo sa bata nakitaan nga gitangag sa usa ka iro dito sa Barangay Campo 7 sa lungsod sa Minglanilla. Gituhuan sa ubang mga mulupyo nga gikaon sa mga iro ang lawas sa maong bata. Sayranta ang panahom sa mga eksperto niini, pinaagi sa report ni Alan Domingo. Usa ka dinagkutan nga kandila nga gisulod sa baso ang gibutang sa daplin sa daan, di inapalgan ang ulo sa usa ka bata nga gituhang bag-o lang ni gawas sa tago-angkan sa inahan. Kining dapitan nga adunay ginagkutan nga kandila dinhi gibuhian sa itoy ang gitangag nga ulo sa bata. Dakong misteryo alang sa mga mulupyo dinhing dapita kung sa kinsa ang naglabay ug asa na ang kaputol or ang lawas sa naasoing bata sanglit ila kini gipangita ug wa nila mapalgi hangtod karon. Matod ni Hilario Alisoso nga nasigpatan niya ang itoy nga adunay gitangag ug nagtuo siya nga usa lang kini ka munyeka. Ingon usab nini ang nakita ni Judy Obsial nga wa sila magtuo nga tinuod ang ulo sa bata. Apan dihang ilang giduol nabuhian sa itoy ang ulo nga aduna pay dangog nga fluid nga putos nini ug aduna pay dugo. Yulagway nila nga klaro kaayo ang naong ug ang ulo nini busa nagtuo sila nga bag-o lang kining gihimugso. Nakitaan gina ko gahapon gitanga gid sa iro nga rin niya akong sirbatuan iro dagan og balik mo to di ana gibutang. Moto gitawag dai ko ara ko gagay ko. Joy sa may iro din na manis bata. Bag-o gitong nataw gid bataan niya mga kay gitan-aw ko gahapon sir murag kuan to gahapon gatan-aw ko mura og kana bitong bunga sa kakao. Dakuan sa siya pagabata san. Suraan sa pagabata. So maklaro ra yung naong niya. Oh, maklaro ra gito yung naong sir. Gikahibod nga sa mga tao kung asa ang lawas sa bata hinungdan nga ila kining gipangita apan napakya sila. Inay nakita nila ang usa ka panapton nga adunay lama sa dugo ug slimy fluid nga dinala sa paggawa sa bata sa dili layo nga dapit di inapalgan ang ulo nini. Tungod kay way nakita nga lawas sa bata, nagduda ang mga tao nga basin gikaon kini sa mga iro. Ang itoy nga nagtangag sa ulo ug ang inahan ini giingong pulos mga stray o libod suroy ug nakita nila nga nidagko ang tiyan ni adtong higayuna nga nagpasabot nga nangabusog. Duda lang mi nga gikaon gid sa iro ang lawas ato. Okay, ngano nakaingon man mo nga gikaon sa iro ang lawas sa bata? Okay, gitangag man yang nya ang katong mga iro sa purti namang mga busuga. Mato ni Dr. Alice Utlang, veteran veterinarian ug eksperto sa animal behavior nga dili mukaon og tawo ang iro ug sama niyang iro. Apan kun gutom na kaayo ang usa ka iro, mamahimo niyang kanon ang bisan unsa nga makita aron lang mabuhi. Pero di gina normal nga mukaon ang iro o tao ha. Other hayop, pwede sila pero sa tao dili kayo. Pero kung gigutom, may possible gyud nga makakaon sila. Gilubong na ang ulo sa bata ug base sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, posibleng gilaglag o giabort ang bata o gilabay sa dapit nga napalgan o gitangag usab sa itoy. Gikondenar nila ang naglaglag sa bata nga magutubang og kaso sa higayon nga mailhan nila og si kinsa ilabi na ang ginikana nini. Okay na mga dali na to kay maimawan kung kinsa man ang ginikanan nila. Samtang gibutyag sa pipila ka mga mulupyo nga aduna sila nakita nga sakyanan ni atong Domingo apan dili kumpirmado kung ang sakay nini mao ba ang naglabay sa puya nga napalgan Lunes na sa hapon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nakuhaan og video ang Barangay Kapitan nga nagmotorsiklo sa highway sa Mandawi City nga walay gisulob nga helmet. Adunay pagpasabot kabahin niini ang opisyal nga nangayog dispensa sa hitabo. Ano ang report ni Nico Sereno?
Ano na siya, uy. Barangay Captain Felipe. Ay! Lo. Lo, yan na item. Awag si Tahon, be. Wala kita gisita. Sa highway sa Barangay Basak, Mandaue City kini nga kuha kagahapon sa hapon. Makita kining usa ka motorcycle rider nga walay suot nga helmet. Taod-taod sa video, pabantayang daw milahos pa kini bisan red light pa. Pinaagi sa tatak sa polo shirt na identify nga usa kini ka barangay kapitan. Ang video nga gipost sa usa ka netizen nakaani karon og lain-lain nga reaksyon. For awareness lang ba and eye opener pud unta sa public nga unta dili kanang panaminan sa uban, especially sa mga kabatan-unan karon nga mag-drive ang motor nga dili gyud na siya pwede nga mag-drive ta nga without proper nga helmet. Sa iyang social media account, gipasabot ni Basak Mandaue Barangay Captain Felipe Eping Diano ang iyang habig. Matod pa, nagka-emergency sa ilang balay, dunay mispark maong nagdali-dali siya ni adto. Emergency gyud kayo, kay hapit gyud masulong at atong panimalay. Maong wala nagpukaw na bunda, mag-wing pa ko og helmet tungod sa kakuyaw, andam ko nga matubang. Kung ako isip sa kamahan sa barangay, ako mangayo pasaylo. Gisuwayan sa GMA Regional TV pagkuha sa habig ni Diano kaganiha. Apan wa kini mutubag sa among mga tawag. Karong hapon, gipost sa kapitan sa social media nga didto na siya sa opisina sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue, Contim. Atubangan sa legal counsel sa departamento, mipasabot ang kapitan sa iyang habig. Dito usab siya mismo giisyuhan og citation ticket. Violation niya, no helmet og disregarding traffic sign nga iyang gibayran pagkahuman og 1,000 pesos. Imo na lang po nila to as kana learning opportunity sa Mandaue. Although sa among part kay ang team lang kamot gid mi nga as much as possible ma-implement atong mga traffic ordinances, mga rules and regulations. So kana lang nga bisig lingon sila na gipili siguro tay mi nga lang tong wala ta nakakita, but if atong sa lang ma-appreciate if na mo post ng mga private citizens na nga para ma-improve sa nato atong pag-implement. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Nangandam na ang National Shrine of St. Joseph sa umaabot nga traslasyon o pagbalhin sa imahen sa Santo Niño ug mahal nga birhen sa Guadalupe paingon sa Mandaue City. Ano ang report ni Nico Sereno? Usa sa mga atanganan ug dagsaan sa mga religious activities sa umaabot Fiesta Senior ang traslasyon. Mahitabo pipila ka adlaw sa di pang fiesta, mapuno ang karsada gikan sa Cebu City paingon sa Mandaue kun diin imutorkada ang mga imahen sa Santo Niño ug Birhen sa Guadalupe. Sa Mandaue mahitabo ang panagtagbo o panag-abot sa Sagrada Familia kay sugaton man sila sa imahen ni Senior San Jose. Adto na magtapok sa National Shrine of St. Joseph. Itandi sa miaging katuigan nga sa Biyernes sa dili pa ang piyesta kini himuon, sa Huwebes na kini karong Enero 15 kun diin maka-overnight sa simbahan sa Mandaue ang mga imahen sa dili pa ibalhin sa Lapu-Lapu City. Longer time for our parishioners, for our pilgrims and devotees to spend the time to visit dinhi sa Santo Niño here sa atong parish. Usasab sa gipangandaman sa simbahan sa Mandaue ang veneration o paghalok sa imahen kundiin grabe kataas ang linya sa mga tao. Maong dunay kabag-uhan niini. Magpadayon ang pahalok sa National Shrine bisan kun dunay misa. Gawas lang sa sagrado nga parte nga consecration. Mupos lang ta before the consecration part, meaning the Sanctus, mupos lang sa ang pagpanghalok, and then mo resume siya after the Great Amen, which is inig Our Father, balik na sad o pagpanghalok. As much as possible, makater yun nato ang daghan kaayong mga pilgrims. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. City Legal Office sa Lapu-Lapu City Government misugod na sa pag-imbestigar sa reklamo sa duha ka mga driver nga parehong nakabayad na sa ilang traffic violation apan nalutsan gihapon og warrant of arrest. Ang dugang detalye ni ini atong sayran sa live report ni Luan Mayrondina. May
Ses aron masubay gayon kung asa ang sayop nganong nalutsan og warrant of arrest ang duha ka mga motoristang nakabayad na sa ilahang traffic violation, ang City Legal Office na ang nihimo karon og fact-finding investigation. Giputyag ni Assistant City Attorney Miriam Fernandez nga humanigawas ang reklamo sa 27 anyos nga si Hard Harry Nadella ni atong December 21 kabahin sa iyang kasinatian nga nabilanggo siya og usa ka gabi sulod sa custodial facility sa Lapu-Lapu City Police Office human siya nalutsan og warrant of arrest sa traffic violation nga hagbay ra niyang nabayran. Gimanduan sila ni Mayor Cindy King-Chan sa paghimo og fact-finding investigation. May mga kawani na sa CTMS silang napatubag sa maong reklamo ug kay taas ang holiday break, kagahapon January 5 pa sila subling ni padayon sa ilang investigasyon. Anaa sa upat ngadto sa 5 ka mga opisyal ug kawani sa City Traffic Management System kun CTMS ang ilang giimbestigahan karon. Right now, I don't want to disclose anything yet because it is still under investigation, but the investigation is ongoing. Gikonpermar usab ni Attorney Fernandez nga nakadawat na sila sa kopya sa reklamo sa usa ka tricycle driver nga nalutsan usab og warrant of arrest bisan kung nakabayad na siya sa iyang traffic violation nga unang nidangop sa Ombudsman Visayas niadtong miaging tuig. Lakip usab kini sa ilang giimbestigahan karon. All these issues actually ato pa ning investigate right now, and possible persons responsible as well as atong gi-check pod ang ilang process because na-adyo ni something wrong, ngano nilusot na ba inana. Ang maong kalambuan gihangop ni Hard Harry Nadella og nang hinaot nga wa nay lain pang makasinati sa susamang kauwaw nga iyang naagian nga nabilanggo nga way rason. Hopefully ma-review tanan nilang mga warrant kay unfair kayo nga nabayad na niya warrant gyapon for sure napaginay karon nga gipangita mga ma-for warrant, so at least kanang ma-review to tanan tapos ma-clear na to ang mga names. Pag-isa ka parihanan mo. Natroma na gani siya sa hitabo, dobleng hasol pa kaniya kay karong Enero 22 man ang schedule sa arraignment sa maong kaso. Hasol din kayo. January pa. Sunitan to ng mga tubangon kay ma-void man sa to ang kaso among gipiansa o di mo atubang anang January. Ses gipasalig ni Attorney Fernandez nga karong simanaha makapagawas na sila sa resulta sa ilang gihimong fact-finding investigation ug makaduso na usab sila sa rekomendasyon ngadto sa Mayor's Office. Ses? Dagang salamat, Luan May Rondina. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Duha ang nakalas sa panagbangga nga hitabo kagahapon Lunes ug sa miaging Domingo sa lalawigan sa Negros Oriental. Aniya ang report. Patay ang 20 anyos nga estudyanteng lalaki human mibangga ang tricycle sa iyang motorsiklo samtang nagsubay sa National Highway sa Barangay Pulutan High City, Negros Oriental Lunes kagahapon sa hapon. Nadala pa sa tambalanan ang tinunan apan gideklara na kini nga dead on arrival. Naangol usab ang 52 anyos nga tricycle driver nga taga sitio Buyaw, Barangay Tugas, Tanhay City. Nasayran sa investigasyon nga mi-overtake ang motorsiklo sa tricycle nga mihatod sa pagkabangga niini sa tubangang bahin sa tricycle. Pagkapantok sa ulo sa motorista, mao'y gituuhang hinungdan sa kamatayon niini. Human nga malabay sa konkretong dan. Wala muluwat og pamahayag ang duha ka habig. While going north, ni Yamada na uhunong ang pasahero niya. Paghunong sa kuan, here comes, nagpadulong po dahi ang kusog ng motor. Dito siya ni overtake sa to, mautong nasangit siya sa kanibitang brandilya sa aning pedicab. Samtang nakalas usab ang lalaking rider, human nga banggai sa Fortuner ang gimanihon niyang motorsiklo sa barangay Mayabon sa Sabuangitan, Negros Oriental. Dead on the spot ang biktima nga taga-saksak Bagong Negros Oriental, samtang kritikal usab ang lalaking back rider nga gidala sa Negros Oriental Provincial Hospital sa Dumaguete City. Sa hulagway sa Negros Oriental Police Provincial Office, sa GMA Integrated News, makita nga maayong pagkaguba sa hood sa Fortuner. Sa investigasyon, gikan sa bakong ang motorsiklo, dihang gikasugat ang Fortuner nga gimaniho sa usa ka lalaking 74 anyos nga taga barangay Bulok-Bulok, Sibulan. Sa kakusog sa impact, nalagpot sa kasagbutan ang rider ug back rider. Gisuyan pagkuha ang habig sa driver nga anaa karon sa kustodiya sa Sabuanguita Police. Ako si Orchid Salapingkaw, Balitang Bisdak.
Pilgrim image sa Senyor Santo Niño ni bisita sa Talisay City Jail. Si Luan Mirondina sa report. Mga PDL nga sakop sa Catholic Bible Ministry ang nisugat sa imahin sa balaang bata. Sa pag-abot ni ini sa Talisay City Jail alas 4 sa hapon niadtong Sabado. Lakip sa nisugat ang mga PDL nga sakop usab sa drum corps ug ang ilang mga sinulog dancers. Human na pahimutang ang pilgrim image ni Senyor Santo Niño sa chapel, gisunodayon ang usa ka santos nga misa. Ubay-ubay sa mga PDL, gipabilin lang hinuon sa ilang mga selda, apan nakasalmot gihapon sila sa santos nga misa. Bisan pa nga makadaghan-tagdag ma tungod sa atong mga sala, makabarog tagbalik, mapadayon ang mga ipasaylo, o padayon sa paglakaw, sa pagtuo. Human sa santos nga misa, ni halad ug sayaw ngadto sa balaang bata ang mga sinulog dancers sa female dormitory. Ug ang mga sinulog dancers sa male dormitory. Ang pagbisita sa pilgrim image sa Senyor Santo Niño de Cebu sa Talisay City Jail lakip sa kutay sa pre-fiesta activities sa 461st Fiesta Senyor, diin bisitahon niini ang mga penitentiary centers ug hospitals. Mapasalamaton ang 41 anyos nga PDL nga si alias Bongs nga nahatagan og kahigayunan ang mga PDL sa Talisay City Jail nga mabisita sa balaang bata. Iyang giangkon nga kaniadto sa laya pa siya, kanunay siyang way panahon sa pagsimba. Apan dihang nasakop na siya sa Catholic Bible Ministry sa Talisay City Jail Male Dormitory. Nagiyahan siya sa pagampo ug pagpalawom sa iyang pagtuo sa Dios. Naabot ko sa punto nga naburyong ko man ba. O dito ko niampo ato sa talas para makabawas ko. Unya karon nibalik ko sa Ginoo ni Senyor Santo Niño. Ug mao lagi nga sa ngadto sa laya di mo ko makaduol niya. Karon nga nako sa sod, siya pag yunidool nako ingon anak ko kapinangga sa Ginoo. It is part of their spiritual rehabilitation. Nagpabilin ang imahin sa balaang bata sa Talisay City Jail sa tibok gabi niadtong Sabado ug pagka-Domingo sa buntag gidana usab kini ngadto sa St. Anthony Mother and Child Hospital. Giduaw usab sa pilgrim image ni Senyor Santo Niño niadtong weekend ang Lapu-Lapu City Hospital ug Lapu-Lapu City Jail. Ang pagbisita sa balaang bata sa mga hospitals ug penitentiary centers gitumong aron mahupay ang kaguol ug mahatagan og paglaom ang mga masakiton ug ang mga persons deprived of liberty. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Temporaryong siradaan ang Cebu South Bus Terminal sa Bispiras ug sa katumanan mismo sa Sinulog Festival 2026. Sa iranta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Kung kaniadto sa adlaw sa sinulog siradaan ang Cebu South Bus Terminal, karon apil na ang Bispiras diin sugod sa Enero 17 hangtod sa Enero 18 tak-upan ang terminal. Kini tungod kay apil sa magian sa solemn foot procession ang kalsada dapit sa terminal. Ang mga pasahero gikan sa Bagatan didto na ihunong sa South Road Properties kun SRP. Hinuon adunay 40 ka mga bus ang kabalhinan sa mga pasahero nga mohunong dapit sa Plaza Independencia apan dili kini libre. Ang ato ang ruta sa ato ang solemn procession is from Basilica, Magallanes, Leon Kilat, dapos nga dos may N. Bacalso, ACT, left turn sa N. Bacalso, right turn sa Virama, right turn sa B. Rodriguez, right turn Osmeña Boulevard back to Basilica. Samtang iawhag sa LGU ang mga tao nga mosalmon sa siyam ka adlaw nga Novena Mass nga dili lang magdala og sakyanan. Mamahimo nilang ibilin ang masakyanan sa mga dagkong malls sa North Reclamation Area ug sa South Reclamation Area diin moabli na matud pa sayo sa buntag aron makaparking ang mga tao. Adunay mga bus nga kasakyan sa mga dibuto apan dili gihapon libre kay magpliti man sila. Hugot nga gidili ang pagparking haduol sa Basilica Minori del Santo Niño. I-park nila ang ilahang mga private cars ngadto sa mga malls, namely SM North, G-Mall, Robinson's Galleria, SM Seaside. Then dunay mga buses nga mukuha nila dito og ihatod sila diri haduol sa Basilica.
Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Gikatakdang tigumon sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ang tanang mga habal-habal drivers nga mamasahero sa dakbayan sa Sugbo ilabi na niining panahon sa sinulog. Kini aron masiguro nga dili magpahimo sa higayon ang mga habal-habal drivers sa pagpangayo og dakong pliti sa mga pasahero. Tungod sa kakuwang sa mga public transport ug kahuot sa trapiko, mas piliun matud pa sa mga tao ang pagsakay og habal-habal apan adunay sobra nga makapaningil sa pasahero. Subay niini giawhag ni Konsehal Dave Tumulak ang mga habal-habal drivers sa pagsulob sa ilang uniform aron mas sayon silang mailhan ug dali rang pangitaon kung magpabadlo. Alang sa mga sumasakay, ayaw gid magsakay nga dili mag-uniform. Kay posible nga mauning mga tawhana ang mopamahal sa ilahang mga plete. Maayong pagkasamad sa agtang sa usa ka babay human gipaak sa iyang kontra nga silingan sa Sitio Sampaguita, Barangay Inayawan ing Dakbayan sa Sugbo. Nagtingkagol sa bilangguan ang 41 anyos nga sospek kinsa miingon nga unang gikumot ang iyang dughan sa sospek atol sa ilang panagbugno. Hinungdan nga naingkitan niya ang agtang niini. Nagsugod ang bingkil sa duha, human nagpadungog-dungog nga adunay hilabtanon sa ilang mga silingan. Dihang nagkaengkwentro sila, nahinaykan matud pa ang sospek. Sa sospek ang biktima. Na-flat ang ligid sa eroplanong Sunlight Air samtang mitugpa sa airport sa Siquijor. Lunes sa buntag samtang patugpa ang maong eroplano gikan sa Mactan, Cebu. Nakaangkon kini og kadaot sa ligid, hinungdan nga anaa pa kini sa tunga-tunga sa runway sa Siquijor Airport. Luwas ra hinuon ang 15 ka mga pasahero. Karong adlaw magpahigayon og pakisusi ang investigating team sa Kaap. Matud ni Christian Ray Ordina, ang officer in charge sa Kaap Siquijor Airport, nga mobalik sa normal ang mga flight kung maayo na ang ligid sa eroplano. Dugang pa ni Orlina nga pabiling bukas ang ilang buhatan aron matubag ang mga concerns sa mga pasahero. Flights. Sa atong mga viewers, kami sa Kaap Siquijor Airport among gisigurado nga upon entering the terminal building, safe na mo daan hantod sa inyong paglupad. Amon nang gisigurado na safe mo kanunay. Napalgang wala na kinabuhi ang usa ka butanding nga nasigpatang nag-utaw-utaw sa kadagatan sa Bantayan Island kagahapon sa hapon. Kuha ang buong video ni Wilmar Buds Dukay Ofianga. Dihang iya kining naagian samtang siya luwan sa usa ka motorbangka. Daling miresponde ang Philippine Coast Guard ug mga barangay tanod sa Barangay Kabak. Matud ni Seaman 1 Rene J. Patindol, on-duty staff sa Coast Guard Bantayan, nga wa sila masayod kung asa nagikan ang maong butanding nga adunay gitason nga 9.3 meters. Apan base sa ilang obserbasyon, adunay samad ang maong butanding. Dugang ni Patindol nga nakigtagbo pa sila sa mga hintungdang ahensya sa gobyerno kabahin niini. Samtang gisuwayan pagpangay og habig ang DNR ug BFAR kabahin sa maong insidente, apan wa sila mihatag og pamahayag. Wala may coordination meeting lang sa dining sa DNR, GO Director, IMO, sa Coast Guard sa Dagat, mo lagi, hindi lang, lagi ko na nga patugay, ipakok na mungot niya, ang mga lumulukyo dito, dos dagat, dagat mo mga balay-balay dito.
Nagpahimangno ang taga MDRRMO Alegria pinaagi sa social media nga magmatngon sa mga banakon. Ilang gipasabot nga agresibo ang pamatasan sa mga king cobra ning panahona kay mating season karon nila gikan Enero hangtod Abril. Tungod niini, kinahanglang mag-amping ang mga campers ug hikers kung moagi sa mga trail o mga lasang, ilabi na ang mga dapit nga adunay kawayan, taas nga balili ug mga lugar nga daghang nagkatag nga dahon. Ug kung makakita gani og kobra, likayi sa tanang pamaagi kung mahimo. Wala na'y nabantayan nga daotang panahon sa nasud karon. Natunaw na ang low pressure area nga nabantayan kagahapon sa kasagpang bahin sa nasud haduol sa Palawan. Bisan pa man niini, padayong mupauwan ang nagkalain-laing weather system sa nasud sama sa amihan, shearline ug easterlies. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, adunay katag-katag nga pag-uwan-uwan gihapon sa Eastern ug Central Visayas. Kusog nga pagbundak sa uwan, masinati sa pipila ka mga lugar. Busa ang ngayang mangandam sa mga hulga sa pagbaha ug pagdahili sa yuta. Posible gihapong uwanon ang ubang bahin sa nasud. Karong simanahan na magpabalhin ang mga ugdugang mga residente paingon sa Bayanihan Village sa Mandawi City. Dugang siyam ka mga pamilya ang gikatakdang ibalhin na sa maong temporary facility para sa mga naggub-an ug balay ni atong buwan sa Nobyembre sa pag-igo sa Bagyong Tino. Aminado hinuon ang syudad nga nalangan ang pagpabalhin sa uban didto sanglit na agian sa holiday break nga menos ra ang adlaw sa trabaho sa mga personnel sa syudad. Gigrupo sa dakbayan ang gidaghanon sa mga residenteng mabalhin sa Bayanihan Village. Sa karon aduna nay inisyal nga 50 ka mga units sa modular shelter nga napahimutang sa maong dapit. Na naman gutong 50 nga units but gibay batch lang kay ang pag-segregate magud sa meter so muragi cluster batch. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibuk ang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasud. Mayong hapon mga kapuso.